Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Bunel. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, niya nga itong sender nga si Bunel. Kini ako problema, matawag ni nato kanang bunog nga problema ba kay maog ni kasagarang mga problema sa magtiayon. Pero kini yung problema sa kong asawa makalibog. Pero aron inyo yung masabta ng akong sugilano, no? Inaniyo na ko pagsugod ang tanan, ha? Ay, kapait na ning guba na tong sista, eh. Di namda ka maumo, paayohin o layo kayo. Kanin lang akong gamito na kung karaoke gamay, be. Kanta-kanta ko. Kani ay. Kani lang, kanta ko si Feliciano, be. I can't go on. Somehow I feel... Ay, paulan. So, nakuno nga ribin. Sige pa mapag-video kay diha. Day. Ngano naman sa day, ha? Dali na, dire. Sige magkatakanta niya, oy. Ay, pawas la, ay, day. Gipangharanahan ka diha. Wala, harana, ba't saka na tao ko, eh? O niyang ano na pa man ka diha nyo. Sud na nga rin nyo. Olagay, musood ako. Sud ako nga kwarto, ha? Ay, wa na. Bida. Mga paslot sa tani ron, por bida. Ay, kakidot. Marie. Oy, Marie. Oh, luyaman. Gibuntagan ka, Marie? Ay, hindi, Marie. Uy, ako may nagbuntag og maniho. Ay, kapuya, ba ining kita mo imuda, Marie. Mabuang tagpalagot para masuko. What? Ang buot mong ipasabot, Marie. Dili na mo parog. Bisag unsaon? Di na, Marie. Uy, bisag tukuran pa ni mo kuan ka ng bayang magiliw. Di na gid mo barog. Mas may panggwardya, mo barog pa. Uy, paim na si Power, Marie. Naku, ihatag ni mo, Marie. Patumara si Ana. Kanya ka na di na makadaot. Uy, dili, uy. What ni side effect, Marie, uy? Day, sure. Lagi. Unya ang nakanindot ani Marie kay sus, perti yung isuga, Marie. Perti laging kahiya. Bisa ipuspos pa ni Mustaro, Marie. Ay, sos, lumtat. Kaya wagod. Lagi? Sa ato pa ka nang lingaw ka ayo ka kay perti manggahi kang pari. Gahi lagi. Pero pastilan, Marie. Ay, perti man sang gamaya pud, Marie. Oy. Sa Kung ako laging yakan, Marie, mura natuno ko sa tamtak. Pero kang pari, Marie, dako man ka. dako lagi og mangisog. Nya kay luuran man. What? Gila sa man nga bidako man. Ay, kanang ira man ang exercise ug maayo, Mari. Mo tingali nang wa nay umoy kay murag nabughat. Oh, Mari. O sige, Marie, pasuway lang na niya, Marie. Unya, dili lang ipalabi kay para dili ba mabughat ba? Basig maparehas na hinuna sa kumpana. Ah, sige, ako suwayan, Mari. Pre, kinsa man ang babihana, pre. Lamiya ako na niya, oh. Puti nga kurbada kay lawas, pre. Ay, sa murag bago man ang nag-abang sa bahay nila Douglas. Uba. Wari kami ba, Wow, eh. Naadete mag-ungsalingan yung siksi kayo, pre. Anya, sa may plano ni mo. Ang yaban ni mo. Dili. Mutaan na raganita, naunsa mong gay. Sa mga, mapatiyan tis itong asawa ng kalakihang atuan ng panguyabang tingali, no? Perbida. Nangutan na ramasad ko, pre, kay o dili ka, au. Kasa ni mo, naunsa mong taon ka? Ibinuang niya ay ato ng silingan. Ay, pangunay noon ka, naunsa biya ka. Imo man ang binuang ng babay, nga ato raman ng silingan taon. Ay, kinsa may nag-ingon ni mo, pre, nga ako ng binuangan. Imo rin pakaslan? Oh, usap din. Ano di pwede? Pwede rin na, aminyo mo ka. Pre, masakit to na ako asawa, pre. Ah. Gani na namilit na gani na ko nadaan. Ha? Nagtugo na ko eh. Nagkunmawa na kuno siya.
ug kung magminyo kuno ko, ipaniguro kuno na ako nga parehas na kugnaong ug batasan. O ba? Porbida, no? Parehas din ang daon si mong asawa. Ang gwapa na nga itong silikan. Uy, naunsa ka mayaw eh. Imo sa juding parehas niya hasta batasan. Tablar wa na ko ilisi ako asawa na pre. Bungo si Toy. Recorded by X Thunder Gaming. Niyabag ba siguro ka? Ayaw lang sa isama, pre. Kay pasig mausap mo niya unang-una sa ko asawa ba? Porbida, mausap din na nga. Matiyo naman ka na yung mga asawa. Ay, matyon gani. Niya pasig mausap. Ha? Ipapospon niya yung kamatayon. Asawa. Dako pang buhi na yung mga asawa. Imo naman hinumpat yun. Ingon man siya nga na sakit, pre. O sa lagi yung sakit. Kabuhi ra. Porbida, tiyaw ko na kabuhi naman din na. Unya sa imong istorya, mura na imong ipapatay mong asawa. Ano man, pre, ka nang... Unsa man? Kisbituhi sa tao na imong asawa, pre, oy. Buhi pa gani nga, noon sa biya ka. Ay, siya raman siya nagtugon, pre. Di man ako. Unsa? Kan Bunil. Dito ko la presido dahil nagkuha ko atong gihulman niya nga kudkuran ba? Ha? Mao ba? Yati, kanasa lang na nahitabo nga doon natay kudkuran. Ha? Ha? Ngiga gini mo mudag atik sa? Kudkuran pag yun nga wa man tay kudkuran. Ay, uwa ko mga tik tao na. O niya lagi, nabatay kudkuran? Natay kudkuran o wa? Wa, lagi. Nang anong maingon man ka nga nagkuha ka sa atong kudkuran? Ngatik man ka, eh. Hay, Clarix na gid kayo nga doon na kay laing gikabuangan. Kinsa? Ha? Kinsa? Ang utsa man. Kanang babae, kinsa na siya? Usa ka bay, oy. Ay, pabuang-buang lagi na sakpa na ka na siya takas taro. Chestaro, porbida, sa di mo kami na. pasabta ko, sige. Ansa, sige. Gusto ka mo. Sige, pasabta ko. Kay gamay lang ni mong sipiat, hagtok kinang oni mo aning dana kung... Abida, takot sa kaldero. Dili. Usa do sa ha? Kaldero, gid mismo. Ha? Ha? Sigam ng mata ni mo. Nagtuo ka na makako? Wa, Bunil. Di ko parehas ni mo. Daray. Bida. Bago pa naman ang gipalit itong kaldero ha? Bago pa na pinalit, basig. Malumping ne. Malumping. Ay kabalaka. Di ni malumping. Ang imong ang malumping ini. Giyahak na. Sige na. Explain na. Day. Ang ano nakaingon ko nga doon na tay kudkuran, no? Nalimot ka sa nga si pari tatoy ng huwam sa tunatog kuskus sa butong, ha? O niya, man mauli. Kay nalimot man siya. Og naapil ko nog labay sa basura. O niya, ingo man siya. Pre, di may kudkuran ako, pre. Kanin lang iilis ako para sa kudkud sa imuhang butong. Mauni na ilis. Gipugos bang yun. Niya, sari na nako. Di gidawat lang sa dako. Unya karon pag uli na ako, samtang naglakaw ko, nakita Miss Parisido nga nagbitbit siya kudkuran. Ingon siya, pre, mayo kay na kay da, pre da. Paggamita ko ana pre be, kay magbidigdit be. Unya, ebidensya niya na nga nagsulti ko ni mong tinood. Kay adto ko sang adlaw, puwerti ni mong kaos bidignit nga hinatag di Presido. Di ba? Puwerti ni mong kaos bidignit. Be. Tugas tinood, ni kaon kas bidignit o wa. Tugan! Di kaon. O ya, lami! Lami. Si, ha? Time pa sa ni. Time para gudingan naman eh. Ako mag-iimbestigar ni mo. Agoy. Tinuod ka nagsulti ka na ko tinuod. Tinuod lagi taon, day. Sa ato pa na tayo kudkuran. Naalagi kay hinatag ni Presido. Ha, bantay ka ha. Nakailagi ka na ko, Bunil. Bantay ka lang ginakog masakpanti kang naginuang ka. Tay! Libong ko niya akong asawa taon. Sa dugay na namong panag-ipo, no? Nagkasilosa man. Pataka lang silos. Kunya. Ay, paita biyani ay. Maraglain naman kay lihok doon na yung bantay na to. Sikang paita. Apahala siya. Basta wak ko'y gibuhat nga daotan. Ay, nando akong jail. Dira. Mayo kay paduan ko sa trabaho. Uy, ang akong doon pipi tabliyahim nun ko. Kuyawa, good. Humuta, good. Ha? Isa magipahumutan ni mo? Kuan day ka nang... Anong nagpahumot ka? Kuan day ka nang jail man day. Kuyawa. Kato na di kag jail room. Wala ka nag-aldwin. Wetlok. Ay, naunsabi at taon ka. Angan mo sa trabaho tam ni Maho sa ta. Siyempre, opisina na ito trabaho, hindi. Mag-jail sa ta. Kinalang humota.
Kay doon na kay gipahimutan. Unsa ka diha? Unsa man? Doon na kay gipanguyaban dito sa inyong opisina, ha? Bangkog. Kinsa man mabayana, ha? Mas gwapa pa na nako, Bunil, ha? Mas gwapa pa ba na nako, Bunil? Karen! Recorded by X Thunder Gaming. Grabe kayong silos ko asawa taon nga bisag wa ko'y gibuhat ultimo jail ha. Silosan pa. Unya, Anak ginasawa, pre. Silos gina nimo. Timailan nga, dako ginaggugma nimo. pero sobra sa kay iya pre nga ultimo jail. Silosan. Pida libo ko pre. Kay giduna ako no ko'y gipaibugan. Mayam ginay mo kay jail mo naiyang nasilusan diyan nimo. Ako gyud. Kaya ako yung anino yung kisilusan. Ano ko pa? Grabe sa din. Kaya nagsige ko sunod-sunod ako, pre. Pati anay mo nga nino. Pre, Daw gipuspusan ako nga nino. Oh, kaluoy sa mga nino, no? Lagi, bitaw, luya, bitaw, pero mas luoy ko. Kaya kung anino mo iyang gipuspusan, ako minoy na buko. Ito, pre. Unsa na? Unsa man day? Kanang imong gidali-dali og suot sa imong bulsa, unsa man na? Wa man day. Wa man. Ay, ayaw na lang tag ayaw-ayaw diha ay. Wa lagi Unsa na? taon, unsa man taon ka, oy? Habwa, wa. Oh, unsa may ako kuhaon? Ang katong gisudi mo sa imong bulsa kuha, Wa lagi. Ba ay, wa sa imong mata. Sibog, ako'y kuot. Oy, Ako'y kuot. Unsa? Wa imong kamot, kuha anak imong kamot. Basig lain mo makuot. Bain ko taon, wala ko'y makuot anak imo Bunil. Parbida sa. Kung mahangon sa anak imo. Uy. Unsa man? Ha? Si Moto na to, be. Oh, si Buta. Gitrapor pa ko na sa kong ilong. Grabe yung tawag kay ka. Oy, uta naman ka. Unsay grabe. Oh, grabe. Wa ka may bao? Nga ka nang imong gibuhat? Tablarag imo kong gitook? Tukok yun. Oo, tablarag imo kong gitook ka rin, ha? Sa sobra ni imong sigig pigot ako, di na gali na ko kaya o di na ko makagwanta. Kining imong gibuhat. Ang maayo anib, sus. Unsa, maghikog tang duha. Suluhan ya! Suluhan gitog. Gusto niya kang magbinuang ko sa katong kami noon, ha? Pues, wata ka rin. Wata! Nga ano man, Kus lamang nagduda ka na ko, pis. Tinudoon ko ning imong pagduda. Magdakong babae din ilimagbok! Magyud? Oh! Animalagot ni mo. Sige. Magdaga ni kag babae din, di nyo ka magbahay. Okay nga naman. Magdasag og laki din sa ato na po kabuok. Kada. Ako 5 imo na po! Ay, pagbuot. Pagkakidot! Mao ni problema nako sa akong asawa nga imbis taon mahadlok siya sa akong pagbuhaton iya minong palabuan saon mo taon nako ni bayana unsa man sa may buhaton nako ani niya palihog tabagi ko ninyo bi unsa man kung kamoy pasultihon Bunel. Suunan siguro nasayod gyud nga kanang toxin mao gyud mo daot sa blood cells nato. Ini kadaot sa atong blood cells mas kidney problem mao may flash out ta toxin nga misud sa atong kalawasan makapaligoon sa atong batang adlaw si Dudong Bunel ati pres. Bunel. Oh kaning problema ning Dudong Bunel ati pres kay kanang silusa kay iyang asawa grabe ka silusa taon. Grabe gyud bisag gamay kuan silusan hasta iyang jail silusan nagtuo yung asawa nga dunay gipangyaban kay ang iya excuse me ati pres kay ang iyahagon ni Dudong Bunel wa na mura, Wa na? tig-up na ba? Unay mahimo? Wa na tig-up na liso na kayo nya nagduda yung asawa siguro mao nang silusa na kayo ayan sa tinudon noon ko ni magdakog 5 ka buhay niingon sa diyang asawa sige pagdag 5 kay madagay sa kog na po lalaki Tigana no? grabihan patabang kang na po grabe ka kaya rin mo ka rin Rubida. Kanang inana mga sulti na lang guna. Storyan lang na. Bigat. Mao na nga para nako ati pres siguro gugma sa kini taon si Karen sa iyang bana nga si Bunel ba. Bisan turog wa na mahimong ni Bunel pero ni gugma gyapon siya. Mao na nga inana iyang Manigti ayon man mo ay nala nagbalihaoy kung sana. Tinood na ba rin? Kay nagkahinig og maay mo. labi mo. Magti ayon na mo. Ana lang bam unsay atong mga istorya na to Ano laban be. ko? Ano man sige magpabubot yung bana? Yung bana, dili na makahimo. Mao gyud. Di gaduda man siya ba mga basig tuwas uban makahimo siya. Nya diri. Aga lagi yung itsahan og laing himungaan. Kana mao na. Mao ba? Wa ka kasuway ana? Ha? Itsuhan ka laing mo ngaan. No. Kasuway baka Kanagan oy kada kita na mo akong boyfriend ingnon ko ay ingnon ko ay wadi ko kita sa Cebu nga dagan mga gwapo nga to. Ingnon ko. Nya. Napadugang tingali ko sa kadibo.
Sir Bonel, ingnan mong asawa nga, why taong ka magbinuang? Sa imong, kanang itawag na mo, sa isip, sa salita, o sa gawa. Kung dili siya mo to, abrihara ni bala ang kasulatan. Abi. Abrihara ni bala ang kasulatan sa Kapitulo 23, versikulo 19. Naraay, ipabasa na niya dari kining tawhana mahadlok lamang sa mga tao. Wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa ugtong tutok. Kada. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat bisan kun gisulayan nato kini pagtago. Tinood na. Basahi siya ani. Basahi siya, ana. Arong magkabasa siya ani magkingon siya nga. Naade diha dong dili di pwede maglimbong ka nako kay nakita mo kang Ginoo. Tiyan mo hayag pa sa utong tutok. Kung aron nimo sa English basaha, ningon din sa English. Brighter than the sun, 10,000 than the sun. Jismil piluon o kapilo kada pulo kahayagol kay sa tutok natututok mo rin babuak katuo sa init kahayag ana dong nga ikadua sab ka nang dili kayo mo manimba dong Simba sa Bonel. Sige mo glalis. Ato mo dito aron mo makakuan kanang aron ato mo makadungog og mabala ang pulong pero sa ebanghelyo gahapon pizza 19 nga si Marta nakapulik kay og lungag Maria naglingkod sa ilang Hesus gingan niya oy magtutudlo budlungar ni Maria ako mo sige trabaho sa kusina oy gingan ning Jesus nga ang gipili Maria mao gyud pinakanindot nga maminaw na ako moibot sabot. Nakapili siya ang maayong pwesto, lugar. Okay. Ang pag-summarize sa pari sa mensaya na digulit gahapon, si Marta di ay nagsimbolo sa pagbuhat, si Maria nagsimbolo sa pagpamati o pagtuo. Kay nagtuo kuno ka nga way buhat, patay. Dili gyud maayo unahon ang tanang butang bam. Nga kinahanglan nga maminaw gyud ka sa mga puong sa Ginoo. Karon ingna si Ma'am Sir Bonel, ingna si Ma'am Karen nga kung nagtuo siya nga naglimbong ka o saman, imong buhaton og dayon kay ingon na ba ang gituan dili buhaton patay ang pagtuo. Paano ko tawag? Ako itag lang himungaan mo himungaan na. Dili mo nga an itsa nito. Mas nindot yung dumaga bam. Dili ka usap ito itsa. Dili, Ate Pres, og itsahan kag himungaan di na maayo pero dumaga. Itsahay kag dumaga. San dumaga? Kada bang matanon? Karon ba? Wapa ka gigitlog ba? Ang dumaga dahil ka nang... Kanang manok nga wapa ka gigitlog na bayi. Wapa maupasi. Sa ato ba na virgin pa ba? Di. Karon lang. Kaysa may pagkuglain. Wa man na turn off ng Ginoon ko. Nga naman. Di ka ganahan? Naglibong kong tanong kilit. So man yun. Nga naman. Unuti ugat no. Salamat naman natin ka lumanoon. Kaya ko ay puzzle, tihon. Arriba,